Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Ingagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbang nga orasyo amin gagayem. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan asinurat ti pagayam tayo ani Nestor Marcos. Napauluan iti tinalaing amakiponsyon. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Inso lakay! Inso! Apay, anya ti bagam, kakasta unay ti apura masimrag. Ay na, adagun news lakay. Anya tinapinda sa damag. Adamanin agpapunsyon intong bigat. Anya, asinaw, katno idilakal man nga da nagpapunsyon ni ti purok tayo. Saan aditi purok tayo ti agpapunsyon? Sa dinong around? Ijay purok si Wawer, iti kabangibang abarangay. Si Wawat. Nagadayo na dyan lugar. Mapangahid dahin. Ay, oray adayo, saan ko asulitan ti mapan, Inso? Unay katilaing mo na makiponsyon. Di nakbabalawan no nalaingak ang makipunsyon. Tabasol mo no apay nalaingak ang makipunsyon. Anya, ay una detan. Ipabasol mo pa'y kanyak, ti panagbalin mo ang nalaingak makiponsyon. Kawan basol mo mat. Amom no apay. Apay, basol ka, aber. Gapo tapulos asaan nga imasenso ti biyag ta sipod nagasawa ta. Tila bapawik anak ki asawa ka. Tano ko nalakala nga isukat ti asawa kat idi pala kumangin naramid ko. Anya, ay, una detan ka. Isu ayamanam, tanalaingak ang makipunsyon. Tamapagsidakalat ta iti karne nga oray awan iyuraga. Takanayon kamot nga isang putan, no inak makipunsyon. Unay daytan. Tatang, bagbagan niyo man di anak yung mangibabain. Apay, mangibabain ako ng barok. Mabainak unay, tilaing na makipunsyon. Kasladyak mapagsidat na imas. Tauray nakaadaya lugar. Mapanlat na makipunsyon. Di mo dildilaway, di anak ko barok. Tagpaisumay. Adi mo mapagsidat na imas, no awan pakipunsyonan na. Ha? Unay daytan kaka. Nakaano pa'y, nga imuraga kay ti karne, kay pasidam iti asawa, aber. Diyak palagipan no, kaano na di naudi, nga igagatang kot karne tatang. Oh, makitam. Walang siyak una yun ti mababain, iti laing na makipunsyon. Ada pa'y nakipunsyonan na hindi nga inyawid na ti kasirola ti nagpapunsyon. Pinunyo na ti iga daw. Ay good. Yamadam mapagsidana ka jay anak ka. Iti sumagmamanungal daw. Nakababain nga ron ti kasya tatang. Kan ada pa'y nakipunsyonan na hindi. Insupot na jay sweet meat ako kod ti baboy. Anya, unay na itankaka. O tatang, di buo kasakat baboy. Isa mababainak mo na yan. Isa bagbagaan yung tuman. Unay na itan. Sigurado ang nagbukiran amin na pusag timay na kidaya. Ta adu ti saganak. Aga si mayata lima baboy, may sa baka, kandwa kabalyo tinaparte. Aywan gayam, inakman kitaan, jay pinailasin ko as sisiron, pakaramanan tumot tay kabagis ko adi nakaumay.
Nana, apay ngay, awan mo tin ditoy. Idento ta ing karton itay, ti pinusgak at chief cook. Kat, ditoy tinangipak niya da. Ay salbag, at dalakid dinangala iti nakakarton at sisiron unay daytan. Ay, agyaman ak ta nakaawid ak mutlaengan dito'y balay. Ni, bakit? At ka man kaya man. Andiyan ito, sinusuon mo akartam. Pugtuam no anya nagyan to'y karton insaw. No mapugtuam, pag sidaengkat na imas. Okay, unuwagwag. Saan? Andiyan around. Na, kita man. Nagadun na ito yung sisiron. Nanggata nga miti na ito. Saan ko ginatang? Dinawat ko iti nakipunsyonak. Dinawat mo? Kastoy ka daw. Una yung kinadawal mo na dumawat. Apay, di ka mamatay? Dinawat mo, ano inlibas mo? Saan man atila masarsaritam? Di ka pagsidsidaan no kung kontraan nak. Ay, alam mo, saan ako nagsao? Ang gamay, nakalanlan ito ng tabuok mo. Ay, natadaan iti mantika dito at karton na sinusuon mo. Una daytan. Dagiti awanan baid. Imay dala nga rodan na kipunsyon. Inlibas da pa yan nakakarton akarahay wano sisiron. Di da pa'y lakit agkorad. At magdagong kunada. Andang. Anyat pagmurmuryo tam ta apayakas ta tilangam. Idi pa'y lakalman ama kapungpung tutak. Anya, katno hindi kalman lang ti panagpapunsyon mo. Apay, anda ka di kinaguram kanagiti imay nakipunsyon? Adda, Asinaw, jakam mo. Ta jakbet nakita. Iswa jak may naganan. anya, una day tangkaka. Ada ginuram ang nakipunsyon, ngam di mo mo't nakita kinam amaw. Ay kasano na ita? Kastoy nay. Dumngeg ka. Tay lawlawag ko. Unay daytan. Mapit lang. Tuk-tuk pala. Disturbo. Asinaw, di ko naman disturbo ba raw? Siyak ka day. Hindi kayong matgayang tatang. Sumumbat ka. Siyak ka day, di ko naman nga isturbo. Wala na, saan? Saan na kayo ti nangibagaki ti dayjay? Asino nga raw? Di pusa, adwat sakan. Jay manok, ti karoba mi tatang. Sembra kita'y agtok-tok-tok kayo. So, binugaw ka. So, disturbo ko na. Basta gaya, kahit di na ka din pastrikan. Ay, huwag gaya. Nalipatak pa ikidin, timang pastrik ka na kayo. Ala, umay ka datang. Kaya ba na? Anda ka di ibagayaw, ta nakaumay kayo? Ni mayang nga asawam, tigagarak. Anda di talikod tatang, bada mga glab-laba. Anya ka di ibagayaw ken kwa na. Naisar ungak, ijay balay na andang itay bigat. Ket agpungpung tot, nagpapunsyon. Tapay tatang. Gapo, tada ka nun ang ilibas. Kanagiti napan nakipunsyon. Iti nakakarton na pinailasin na para kumay ti kamsat na. Anya? Sisiron ka no, tilinaon di karton. Ha? Apayan na pamulagat kay tinaybagak. Gaputay, di sumangpat ni Mayang hindi kalman. Anapan nakipunsyon kat damat susuon na karton. Naglaon iti karahay wano sisiron tatang. Alya. Sa dinaw, tinakipunsyonan niya asawang medikalman. Di porok siwawar tatang. Ay, sigurado nga ron. Jayan daandang tinakipunsyonan niya asawang.
Isulakit de tinangilipas iti nakakarton na si Siron a pinailasin ni Andang. Siguro atatang, kamanayaban na kasaritak. Mangibabain, ulay daytan. Awan nakakita kanyak, idi ala at yung nakakarton akarahay tatang. Sigurado ka? Wen, isungawan pagdanagan nyo. Saan kaya maibabain iti panangyawid ko iti si Siron? Ang amom ka de nga gilunlunod ni Andang. Asinot ilunlunod na tatang? Tinangala iti pinailasin na si Siron. Ibagbaga na nga agkurad lakuman tinangala. Oh, bayan nyo latta tatang. Isunto ti agkurad, gapo iti kinalaing na nga gilunod. Anya, ay ulay na itangka ka. Sapay la kumatasumbatan ni Mirna ti awag ko. Bareng no nakita na no asino tinangyawid, iti pinailasin ko idi akarahay. Dita. Hello, Mirna. Wan, imawagak. Tada ko madamagakan ka. Di mo la nakita, no asino tinangala, iti karahay a pinailasin ko, idi nagpapunsyonak. Anya, sino ti ko naman napalabas mo? Anya, ni Mayang kat ada imot na akarton? Ay salbag, isulakit di tinangala itinakailasin akarahay anak akarton. Inakman ije balayda. Dama lumayan. Kapampanaw lang ni katugangak. Damanan umayang isturbo. Mabitlang, umayon. Di ka lang makatututor. Nagalaskit din di pa nagsasaom no anda umay dito'y balayo inso. Di ka lang makatututor kung kunamlatan no anda tuktok itiri daw yo. Ay kunak namin no sana da kayo nanaandang. Anya ka da iti bagayaw. Adala damagak kayat ko sungbatam kumaadagos barok. Una na. Basta amok lakit niti sungbat ti damagan nyo. Amom, kanamom, ada premium adwagasot numasungbatam adagos ti damagag. Sige na na. Ada ka di karton nga imot ti asawa, idi simbang put dito'y balayo idi na minsan nga aldaw. Sungbat! Ada. Nasungbatam adagos. Adto'y ti dwagasot. Hey, thank you, Anana. Sana ribo a piso si tati itad ko numasungbata madagos ti may kadua adamagag. Peso na na. Wan! Sige. Anya pa iti damagan niya. Sungbata ka dagos, basta amok ti answer na. Sige. Ato iti may kadua sa lutsod. Sungbat adagos 3 seconds laeng. Ti kabayag ti panang sungbat mo. Nya? Unay mo tabiitan ita panang sungbat. No, 3 seconds lang na na. At nalaka lang ti sungbat na. Ada, kadawan laeng ti sungbat na. Sige nga ron. Your question, nanandang. Ada ka di karahay, day di karton gen sang puti asawam. Sungbat! Ada. Naalan ti asawam. Kunak tupay kat, ngay suti nang ilibas, iti pinailasin ko akarahay. Ayan na ni Mayang. Salbang. Insagmak kong ti asawak. Gapulang iti premyo akwarta. Nadaytan. Awan bain mo, Mayang? May kalangarodan nakipunsyon, nagilibas kapay iti masida? Amob na naandang, nasaysaya at kuma, no saan kan nagpapunsyon. Tagungot ka lagayam, no adda ti maiyawid ang masida. Di ka pungtot ko, kati panangilibas mo iti masida ang nakakarton. Sa anak to man laengen nga umay makipunpunsyon. No addan to pa'y papunsyon nyo. Dagalas kan. Si kapay tadaganas na nga agin gugura. Diya kaya't ti panagras-rason mo ang makipunsyon. Asino ka ni tinakaybaga? Nga da sinusuon ko akarton ni dinagawidak na naandang. Ni Mirna, napalabas na ka iti balayda.
Kat nakita na nga da sinusuon mo a karton. Unay daytan kaka. Inakto man sa langadan da Amir na. Apaya sa langadam, kat agpay sumutimbagana. na. Di kakit agpain Urela nagbukirad ti pusig mo nakipunsyon, kapoy ti bosog mo. Inlebas mo pa'y tinakakarton amasida. Sinusuon mo kit din, ide awan pa'y tinakakita. Ay, turad bangbang. Unay katabain ko na mangdengdengag iti panangunget kan ka itay ni nanandang mayang. Iso mula na pan ka naglemeng iti likod ti rikap itay, saka sumirip-sirip. Una ta mabainak. Ang asamot ti panang pabain kan ka itay ni nanandang. Awan kanyak dayjay. Anya? Unay daytan. Gusto nga ron, tinaibagana itay pimanaw. Naibaga na nga. At turad bangbang ti panagropropam. Unay daytan kaka. San ka na ngagpaisaw? Kaya't mo tapapispisang ka Ay, sana bakit? Masakit mapapispisa. Sumardeng ka nga rudan. Oy, basta'y karimad. Sumardeng ka na mapan makipumponsyon. Wadang padaya. Anya, sana mabalin Ni, apaya sana mabalin. Gaputa kakaiso na nalukmug akon, paritan akon, amapan makipunsyon. Awan di pa ikat kumutong akon. Nadayta na panang ras-rason mayang. Mayang. Nay, mayang. Apaya sumaninglot ka. Ano, ada ka din na pan mo nakiponsyonan kat di na ka indasaran. Awan, tatang. Umay ka man. Okay. Apay nga raw, nakas tatilangam. Pinagsasawan, kun pinapabainan naki din ni bakit andang. Sa itay pimanaw, simublat mo't ti asawak anangungot kanyak. Agasam, nagtinulungan daki din nga inungtan. Kahit, asanaon, nusak mo't itati mangungot kan ka, kapo itaramin mo. Tulo lati angis kung ano kas tamulaan. No, sumublat kayo mo't mangungot kanyak. Anya, ay unay na itan kaka. Sana kagang angaw tatang. Uminom ako niti sabidong no kaungot dak. Ay, na, saan nga rodan? Diyak kaya ta mapukaw ka, anak ka. Umpis ka kinday. Nagsakit tatang, anay. Nasakit tinakam mo itasawam. Saan tatang? Tisaka, kanabandagan niyo. Nagsakit. Sapay at dabarot na data sinilas yaw. Ang gayam ka na. Dapat na puutan na nabandikak gayam tisakam anak ka. Unay na itan kaka. Damagak man inso, ada kadipay. Nabatbati amasida, itidaydi inlibas ni bakit mo manipo di balay. Anda pa ina na. Ala, ima senyulatan ti agsida. Wan, nanamun yo ti imas tinailibas amasida. Unay na itan kaka. Kas kaya matla mangilun-lunudan iti kasta panagsasauyo. Jakton kaya tagsida iti nyaw iti asawak. Tamang mabalata ka anak iti panagsasauyo. Insaw, lakay, umaikan. Nakaidasara kon. Anya si nata? Siyempre, as usual, dahi di pala sidaan nakangkangagak iti agkakasakit keng pamabaen. Ay, jak kaya tag sida iti dayta. Takas lang, mangilon, lunod man itayan ni nanaandang. Gapu iti dayta masida. Anyat ko na aya. Imasin ta kanulat ta tiag sida. Nanamun talat ta kanu ti imas ti nailibas amasida. Unay daytan kaka. No kasta, di mo kayatin tagsida. Saanan? Tama mabalat ka anak pa. Kung oras ka, saan mo na sida na itanapat batay? Asino nga rodon tagsida? Di, ipasida mo ni ti aso tayo. Uno saan isublim ka ni nanaandang ti nabat batay.
Barang maksayan ti sakit tinagam na ka. Anya, sana mabali na. Jak anamungan ti dua suggestion mo inso. No di mo kayat ti agsida iti daytoy, siyak latan ti mangsida amin takailala. Ah, Kailala no isublek. unay daytan ka. Ay na, pirme iti busog ko iti panang sidak amin iti nabatay. Nay, Nagimas. mayang, Mhm. indalo pisak mo mutlatan dito. Ika ginawon. Madamdaman tun atanay nabsugak. Jak to pa'y makakunailan. Huh? Impilit mo to ngamin nga inibus amin. Ay, ni tumangkin pa yung tiyang ko. Ay, anay ko. Tirusok ko. Ay, anya day to yun. Apay, Nay, agan na ikamutan. nagsakit matan di tiyan ko. Kada rusok ko, kada barukong ko, anay. Ha? Anay ko. Agsakitan ti tiyan mo. Anay. Huwag kiwaran. Ay, nagsakit. Ay, nagsakit. Ang sikalan. Ay, anay. Ay, nakas na matayak ti sakinan. Nagsakit. Sang Nagsakit. nga ang angaw na ita na panagsakit ti tiyan ah. Ay, itaray na ko ninso ito ospital. Ha? Ay, ayan na. Ay, jak malasatan da ito. Itaray na ko nito ospital. O na itan, nabaldatakan kan karagitin sasaw ni nanaandang. Na itan tinaganap mo, itin kinalay mo nga gilibas iti masida, nuin ka magiponsyon. O na itan ka. No, mapan kay makiponsyon, kayat kyo ti mangyawid, ipakadayo, dagiti iyawid yo. Anya, nakipangan kay lang arodan, agilibas kay palang, madia. Ditan gagayem, tinagibusan, ti pakasaritaan, anapauluan, tinalaing, amakiponsyon. Dito'y drama tayo, o naidaitan ka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.